Good morning mga kabangas. Today is Monday. So first day of the week, no? Actually, ang first day of the week is Sunday. So Monday is morning ting trabaho. Basta. So good morning once again mga kabangas. So dili ta maglangan. Imbitaran ta mo sa pagpamahaw. Time check 7:30. So napakoy pipila ka mga minuto. So nata din inon-in. Inon-in. Ginat-in. Ginat-in. Pansitin. Pansit. Anak ng mga putay din. Putay looks familiar. Panghimagas, sinamis. Looks familiar. Looks familiar. Sinamis. Of course, na itong rice, di na mawala. No? Itong rice. Alright? So, of course, na tubig. Likod sa cellphone ay na tubig. Akong isang din. Alright, so mga kabangas, mga unta. Alright? Ayan. So, mga unta mga kabangas, unahon ta niya kay init pa kayo mga kabangas. Unahon ta ni. Okay, atong time limitado kayo. So, unahon ta ni mga kabangas. So, legit mga kabangas. Cheers. Cheers. Itong inunin. Atong tirahin. Tirahin ang inunin. Ang inunin may silihin. Para sa baba nga maritisin. Oh, cheers. Cheers. Inunin mga kabangasin. Bukog. Ang pansit mga kabangas, unya na lunch time. Palitan na ako nag-rice. Pwede wa na rice. Pansit lang din tubig. Ayos na. Right?
Laray ka na naan sa pobre mga kabangas. So, ipusin. Thank you for watching mga kabangas ha. Do not forget to like, share, and subscribe. Kabangas, dili kava. Kabangas Vlog. Ha? Ronel J. Kider, Kabangas Vlog. Dili na Kabangas TV. Kabangas Vlog. Thank you for watching. Babu. Ay. Shout out sa akong mga Migo Paparts dyan. Shout out ninyo tanan ha. Kung kauban ako sa Bagyo, pag seminar. Shout out ninyo mga sirs. Good morning. Babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator, make